Yo, what's up guys? So, may punta guys, no? So, okay, ito mo ang balay dire kay tungod sa bitin kunong lisod. Nya akong gitan-awa may bitin. Pero nakita ako bitin na pag asawa nagsaka, anong babaw ang bitin ni naog dire sa ubos, ani lusad. Nya naghigda mo ko diya. Magi ako natanawan ang bitin dire yagi. Lisod. Murag kumag ko kadako ani ba to mao to na ukay akong asawa mga bata mga hadlok taas babaw nya ako diri nagsigig ukay ug asa lambitin na mga habwa ng mga gamit guys so wala diri ito sa do sinaw pangita sa bitin asa kang bitin pero paitan yung mga nanapa sud og balay pero kung na ako nakitaan marag gamot kahoy dayo na may bangag diha silaw dire marag mo tong bitin siguro nawid ang kahoy guys sluko ng bangag napo sundang matay sa kahit mamatay gustay sa kuan ni titanos ni bitina ni sa gawas ni ron awag guys kitaan ko lagi ni lagot ko nga makasihas nanap ko may taguron sus nga nimbal mga bata dari so wag gina ko makiti bitina to so napay galon duha ka buok guys ilaw kuhaon ta kung itong tanag kahoy maglisod tag suong sa katre mubo kapuyag ilukayay dari wa man gyud susunod na ni kaning katre nga arang sus unsa namtaan pisti ba ning nanapatagaan itong trabahoon nga pagguot kani mong bahay ni kasi pamutang ya sa baon ni tanan gawas pisti biya so what's up guys naghabwa pa ta guys no ang diri ato nang giipon ang butang dress factory so diri ta naghabwa ani habwaon tani ato kay grabe gyud ay wag na makit so muna to ang obra ron so gigutom lang ko guys kinuan ay so manguan sa ko mga piko og kapisino ba kapisino ra mo ang kape diri guys kay wala watay budget saan watay budget ba sadar deh ay terasaan sama kopi guys there guys masih kopi ngasih unuk
kape siya guys kay pag magawas ng bitin bitin na rin tago dre. So ano yun mga bata. Pait no? Kamaya na to. Butang dre kay hindi ayun tanaron. Sang kapihan og kapisino kay wa gyud makita guys. Ambwa kita nun. Mga butang na mo dito, ambwa na. Na nga tanan. Mga unlan, habol. Nas gawas. So kani diri mga sinaan sa babaw. Paminaw ko wala to kari diri kay saka pa man siya. So narik ito dito. Ya. Kape siya tayo. Domingo bitaw ron guys, no? Diba? Pa sa nagkuan ako, nagpa trabaho ba sa line. Wala tayong mga project ginagmay ba. Iskot yung biti na tagaan trabaho. Dali makitaan to. Sa itong tago. Tiwas tagkuan sa guys. Tiwas sa tag ngapi. So samtang ngapi dito guys, magkalingaw taglawog sa tuwang manok o langgam, way lawog o anak og lawog kay nauna lagi ng bitin lagi pangita lagi. Lawog ko sa langgam guys. Okay guys, so mga nakaglawg. Tiwas tagpangapi ani sa bintag pumukay ba. So okay guys, sugo na taghabwa tayo guys. Itagaan yung content sa bitin ari adlaw da. Dahil lang magawas to ron dia. So gamitan na to og ato ang tripod nga gamahanan guys. Gaya ni tripod gamit.
Wala siya magamit. Kuba las kung bata. Ana dia. Kita. Ngit-ngit kita sugod. Sudah sepatu. Wah, si bata oh. Sama tayo guys. Kamay ra kitag balay, daghang kay butang usod. Sabay TV. Sekarang TV kasi mabukak niya nih. Kamera na ko guys, isang open. Nadaot ang SD card. Saging ni?
saging. Sulong ag namig saging guys kay wa may bugas na. Balik tas kuan, bitin. Pangitas bitin. Asa duaan nimo? Ha? Ah, gubaan sa to, gubon. Para gubaan mo kayo ng mga bata duaan. Ikaw sa utro ka. Ato sa kanto. Mara bang mutabag, pangita tani ang bitin. Asa, napak bro. Yung BP guys mo. Guba sa mga bata. Gamig Miss TV. Lata ko siya. Lata na, ilabay na eh. Napa dia lagi. Satu dagan. Muna nagkuhan lang guys, muna saging lami kay timing pun nga na ako saging dari nga nada mga diha sa pindahan ako kanang mga kuan ba tinuba bitaw niya gibiyaan ang gikuha kay may lang yung sangan sa tuang pamugas pero sorry lang yung kayo ninyo diya nga nagkuha ng inyong saging diya katabang yun diya kaya ang mugas Magkamay lang kayo. Ano na yung bugas na. Wag maging nagpa sideline pero. May magpa-construction ba? Repair na. Hindi bawaan na guys. Pwede na kayo po guys. Pwede na sa gabi Basta. Malakwarta. Sunod kani katraban ato sa pangawaan sa kuan niyabo kaya ni bol gata sa gamay na lang
gatas nga beer brand sa mga bata, swak ba? Katrabahin ka buwan. Oh! Ayaw ka rin lagi dire. Diyan mo babaw. Diyan mo babaw. Kiningita ko bitin. Asa to pero? Ni papa. Ha? Kini? Tay ko ba? Nano? Pandara ko no? Pandara ba? Pandara man. Ay, lagi pakuan. Lagi paguba at cikay. Saan ka? Ah. Nano? Dito pagduas babaw lagi. Ayaw, diri ba kay? Ayaw, lagi diri kay. Lebitin. Ngita uno pa ko asa ko ni pasok. Balay. Balay, diri guys balay ni suot gani. Hawa dia. At kay ni oh, kahon pa lang. At na. Oh. Diri kay mo sudong. Ya. Ay lagi dia. Ha? Ayaw dia ba? Ayaw. Ayaw gani. Ito pa po. Dua dito, dua ang traffic to remote. La. Ano? La. Man. Dan. Bubat naman na. Bubat? Eh. Ay. Tupam. Ayaw. Wala naman ni bateri. Oh. Wala bateri. Oh ya, saka na babaw, saka na. Ato na babaw. Ato na ba kay pangitaon na hinako. Sus. Bigya sa mo. Sumitan aw na mo diha. Hawa. Natural ba baw? Kita nang kang kaon diha tus baw. Bayan si Inday ha. Bilin pa nga na, pag nga kay lubat. Lubat? Pag nga gani kay lubat. Ano ba, ito lang pa ba? Sini mo, mamukay pag yung kadiha. Kaon. Ato babaw. Gaya ng bintana. Spray ko baka ni.
hupas na. Hupas na guys. Hello. Ilisi yun yung uyab kay wala klaro. Ita nang bitina eh. Gamay nun to murag kumagko ra kadako. Siya ro bumubungog nga kaya. Gawas. Nabay siguro ni. Mali mo. Pagsyong naman. Apa ini? Kata mereka pak. Ini aku menggamit guys. Mga tools ba. Bugat man ini animal. Kinahanglan gyud siya uking kayon kay naay mga bata ang gagmay gud. Pakan pala kung mga bata. Magabas guys. Masig naa diha oh. Kana. Masig naa diha kay kuan man siya halom na ilawom. Nuagas to plus light ah. Masig naa masig wa. Man asa na to. Ingon tong nanapa eh. Ano siya?
diri ka guys. Paitas ang nanapay, tagaan yung trabaho ko nga. Tingkapuya na to ani. Ang problema ni panguli na ron nga gamit. May sundang na tong amol oh. Di mamatay ang kuana ni bitin, matay bunog. Ha? Yung katubig? Hindi. Yung nakasinday dito. Yung nagkapil oh. Hindi dito pa yung nagkapil. Lagi siligang ko nito eh. Tagay sinday na. Yung na ito. Yung na. Hindi pang hapin man guys oh. Kay naglaaw lagi mong balay hapinan kay. Awa. Napasa kayo na diyo. Tapos mo din ang baha mo ngarip do. Anong lapos dia? Ah! Ano? Ayaw naglapti. Tagay sila tubig dito. Ato mama lagi ni mo ayaw diri. Baho. Sa kapataingan bibitin na. Ha? Kuwang? Saan? Ha? Ato ni mama dito. Ato ni mama ba? Ato ni mama. Ha? Kuwang. Tabi na, sabot dito niya. Ginsik. Hi guys. Bye guys. Guys. Matio po. Hi guys. Hi guys. Kumaya. Guys. Hawa lagi diha. Uy, bisa. So okay guys, ato sa tamang kabwa dito guys kana habuaon ta na. Kay basig nga ni tago diha. So karon nagkuan dita. Naingon sa mga diri silingan nga. Kung gangan ingon magdukduk og ahos, nagdukduk og ahos usa kuan lingin ba niya akong gi sabok-sabok kas kilid-kilid. Para kuno magawas. Tan-aw na tong magawas ba gyud. Nanapan ni. Hasol. Nga pa lagi oh. Dukdukan ko na akong ulo ani. Ahak bitin na gid eh. Bukan lang yung ulo ani. Kuan. Martilyo. Napay rambo.
na iskot ang bitinan eh. So dalalas mo kababaw sa babaw mga sapatos, basig nga dahil sa sapatos nagluko. Okay, so ato ikuha ang kuna o kuan mga sud wag yapon asa ka to basta intay menteng layas ng animal. Abdan lang ko kagutom ni usan orasa. Alas 10 na oh. Kaol dag saging guys. So guys, so kita mo na oh. Wala. So na diri sa ubos og butang. Sabaan ang sounds niyo diha eh. Copyright ah. So hawa na kay na diha. Guys ilaw hawa na. Yung termos na nabilin ato ibutang diha kay basa niya buwak pa. Kanay gamit sa gawas oh. Oh. Pa. So may kalaki na to ron. Wagi ang bitin ako makita eh. Baka itong daga na. So kani ako paning habwaon. Balhin ako sa gawas para tag sa ako pasudri ang mga gamit. Para wagi safety diba? Diba guys? Okay guys, what's up guys? So alas 2 sa hapon na. So pagbalik mo plastaran mo ang gamit. Mga bata na ko nangatog na. Kung asawa nagpaga sa hose diha sa kuan. Wala na may tubig. So daghan makita gamit oh. Patimbang ng uban. Kung ano ipatimbang guys. Lang oh. Kuha ni siya. Grinder o barina akong guba. Ako nang giguba guys. Kaya ano ko'y kwarta. Kapuya aning saon ng barina guwa tay kwarta. Diba? Guba na nakuha akong barina o grinder. Akong gikuha bronze, akong gipatimbang. Perting kapuya, ginabuhi awa, magpatrabaho ay magpaobra. Ang willing machine lay wa na ako kuan. Testing guba na rin. Dari kay willing machine. Kanan lay wa na ako guba. Ay murag maalangan ni sunod kana na po baligya. Ug di mahalin og kanang binuok patimbang. Okay, guys. So dito tama na ko ang vlog ron guys. Ang bitin wag ginam makit eh. So nidagan siguro. Nabuan na tarang gamit diri wag siya makit eh. So dinan taman kay grabe ang kanta diri music copyright sa ta. So bye-bye. Thank you sa inyong pagtanaw.